Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRZ Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN. Pinakamaraming nakikinig. RMN. Pinakamaraming natutulungan. RMN. Pinakamaraming advertisers. RMN. Pinakamaraming number 1. Jensa, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato. Pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Viga, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormo, Tuguegarao, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon inyong madungog madag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, niya na usab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan, uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, atong ipadayon gihapon no ang atong tema may labot na sa atong eleksyon. Mura ni siya og bantay eleksyon. Ato ning gihalad para gyud sa atong gihiusahan o hiusahan no karong Mayo 9 na nga magpili na pud tag bag-ong mga opisyalis sa national, provincial, o sa pangsyudad. O mo na nga ato gyud ang hisgutan no. Kay kining maong tulumanon nagkadaiyang suliran may tukion ani no. Matinuhuan, mapolitikal no. Tamad ra pud noon sa atong kaya no. Kay serbisyo magyud ni alang sa katawhan. Kanang lamdagod sa kahitasan para manastanan. So mao na nga ang cover topic ani kung mahimo tanan. Taman po noon sa makaya sa naghandle sa maong tulumanon. O karon, ato na ning nahisgutan ning atong himuong numero 1 nga hilisgutanan karon sa maong laing bahin sa maong tulumanon, no? Kining mahitungod sa black voting. Kini bang mag-usa ang usa ka grupo sa pagbutar sa usa ka kandidato nga gipili sa mga kadagkuan sa maong grupo o sa maong tinuhuan. Atong tumbukon ang tinuhuan sa atong mga igsuong Iglesia ni Cristo, no? Atong paninguhaon karon nga madayag nato ang unsa man ang baruganan sa maong tulumanon lamdag sa kahitasan kung kining black voting nga gihimo sa atong mga igsoong Iglesia ni Cristo insakto ba ni nga sistema
sa eleksyon, no? Kung mag-eleksyon. Kining black voting. Well, magbantay tani kay daghan gyud ang mituo aning sistema diha sa matag eleksyon. O duna sila gibasihan nga tudling sa Biblia. Siyempre, kay kung wala gali bersikulo sa Biblia nga gamiton, mahimong ang mga tao moingon nga adili na siya katuhuan. Mao nga aron gyud tuhuan, kinahanglan na gyoy kunuhay gamiton nga basihan. Di ba ato naman ang nahisgutan nga bisan gani ang pipila ka mga politiko mahimong mugamit og tudling sa Biblia, no? Aron sila katuhuan. Kanang gitawag natog sugar coating. Sugar coating ba? Kana bang doon na kay dili maayong agenda o doon na kay buot buhaton nga kung buot hunaon dili maayo pero parang katuhuan ka imo gyud nang tabunan o tamis. Kana gitawag sugar coating. I-sugar coat nimo na, no? Pananglit doon na kay kanang produkto o makaon. Dayon paminaw nimo oy kini dili man gyud ni kanon, di man gyud nimo kubit ang mga tao aning pagkaona. Unsaon man ako nga ila gyud ning kanon o mahalin gyud ni kung akong ibaligya. Ako ning paibabuan o kanang tamis. Sugar coat kumbaga sa cake pa butangan og icing. Hinoon kanang cake tamis man na pero depende po siguro sa pagluto sa cake kay og dili maayo pagka luto pod mao na nga butang ang icing at tamis parang inigtilaw o katura po gitilawan katong icing tamis ni pero inigkaon sa tibuok kay dili man diay. Ana mao po ning black voting. Mao ning black voting. Now unsa may nakapatamis aning black voting, no? Unsa may gi-sugar coat nila ani, no? Kay kuan man nahimo man ning tamis kay kung dili pa ni tamis ning black voting dili ni sila mag-usa ani, no? Walay mapatuo nilang tao aning black voting. Unang-una, wala man is Biblia ning black voting. Di ba? Wala gyud is Biblia ning black voting. O sa ako nang giingon kay wala man pus Biblia ng black voting, unsao man nila pagpatuo sa mga tao nga insakto ning black voting. Well, mangita sila paagi. Ilang sakyan ng pulong panaghiusa. O kanang panaghiusa kay naa magunas Biblia para sa atong niingon si Kristo. Juan 17:11. Sa Juan 17:11. Amahan, mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa. So, ang Biblia o si Kristo mismo nagtudlo og panaghiusa. Kay kanang black voting panaghiusa man na, okay, nag-usa go sila butar sa usa ka kandidato nga gipili sa ilang labaw. Mga labaw. So, abot pasabot, biblical ng black voting. Kay nag-usa go sila. O muna, kay dili man mabasa ng pulong black voting, sulod sa Biblia, muna mangita sila pulong nga murag mutakdo ng black voting. Kaya kanang black voting, nag-usa man na sila. Di ba? So, ilang i-connect na sa pulong panaghiusa. Kay kanang pulong panaghiusa naman sa Biblia. Pero timan-an na to, ha? Timan-an yun na to. Dili tanang panaghiusa husto og biblical. No? Dili tanang panaghiusa sakto o biblikanon. Unsa man pananglit. Kanang panulis o kawat o kanang kawat noon gisgutan na sa Biblia pero dili na maayo. Unsa may buta to'y pasabot? Naa may grupo sa mga kawatan nga naghiusa pod sa pagpangawat. Di man ha? Naghiusa sa pagpangawat. Tungod ba kay naghiusa sila sa pagpangawat, husto sila? O dautan gyapon bisan naghiusa? Dautan. Kay duha man guni ka klaseng panaghiusa. Panaghiusa sa insakto o panaghiusa sa dili mao. Nakaron, mingon sila nga, unsa man day buot nimo ipasabot veritas kanang black voting panaghiusa na nga dautan? Mao na ron. Mao na atong kuanon ron kining estudyuhan.
atong pamatud-an nga kanang black voting panaghiusa na nga dili maayo. Unang-una, wala gyud na diri sa Biblia. Oh? Timan nato nga dili tanang panaghiusa husto. Oh, dili tanang panaghiusa husto. Nakaron, atong suwayan. Kamo nagbasa mo sa Biblia, no? Akong hangyoon ang mga miyembro sa Iglesia ni Cristo kurong naminaw. Kung mahimo basahan ninyong Biblia. Kung kana bang gitudlo sa inyong mga ministro nga panaghiusa diha sa eleksyon nga sila ra mga ministro o sanggunian ba o kinsa na mga labaw ninyo din sa inyong iglesia, sila ra maoy magpili. Kung kinsa gyud butuhan diha anang mga kandidato nga mag-usa mo. Naa ba nas Biblia nga ang inyo rang mga ministro o ang inyo rang mga labaw diha sa ministro nga mo'y magpili kinsa gyud pagabuhot butuhan then i-endorse na sa inyong tinuhuan o diktahan mo nga mga sakop nga kana gyud straight kana gyud butuhan kana mo na gitawag na tog black voting. Naa ba nas Biblia? Be. Kay ako ako'y nabasa sa Biblia, no? Sa Biblia bisag usa ka bersikulo unsa man ang black voting. Mao lagi na nga ang mga kadagkuan sa simbahan dili lang kay simbahan noon kay pwede po ni himuon sa usa ka partido. Kanang street voting mao ra man dagway na, no? O street voting. Lain lag term. Street voting, black voting. Lain lag term gigamit pero mao ra kung sabton. Okay. Now, naa ba nas Biblia nga kung mag-eleksyon ang temporal government, kay temporal government na ning atong nasod, di ba? Kung mag-eleksyon ang kana bang panggobernong tawhanon, ang mga lideres sa simbahan o sa pagtuo maoy magbuot o maoray magpili. Oh, sila ray magsabot-sabot. Kung kinsay butuhan anang taliwalaan ng mga kandidato na mao na ilang idikta dayon sa ilang mga sakop nga mao gyud ni hiusahan na to, tamis hiusahan na to sa pagbutar. O tamis kay naagoy pulong panaghiusa. O timan-an na to, dili tanang panaghiusa sakto. Kay dunay grupo sa mga kawatan nga naghiusa po sa pagpangawat, naghiusa po pagpanulis, pero dili sakto. Gumikan lang kay naghiusa sila, kay duha ka klaseng panaghiusa, maayo o dili. Nakaron, kining black voting, maayo ba ni nga panaghiusa? Unsang bersikulo sa Biblia nga kining street voting o apila na black voting o mo man itawag yun anak kumon nga maayo na nga panaghiusa. Na ako na ako'y nahinabi na kong membro sa Iglesia ni Cristo na ako na pero dili ko nang pulong yun ko nung black voting. Okay, uwahin naman ko na gigama ng pulong black voting, no? Kana lang basta kayo naghiusa sa gidikta sa mga labaw sa simbahan nga kandidato gi-endorse nga gidiktahan mi balauwaran mi nga mao gyud among butuhan kami tanan mag-usa. Oh, kana bisag inanaon lang og bisag unsa itawag ana og kung dili sila ganahan anang term nga black voting bisag unsa itawag, no? Bisag unsa itawag basta kay mao na nga ang mga labaw mo'y magdikta sa mga sakop nga kana gyud hiusahan nila sa pagbuto kay wa gyud ko'y nabasa anas Biblia. Gani katugaling na bakante ang katungdanan ni Judas sa pagkaapostol. Nag-eleksyon man to sila, nagpili man to sila kay ang katungdanan gud kung mabakante kinahanglan dunay mopuli naa sa buhat 1:20. Unya giunsa man nila pagpili? Dili biya to hinuon diri sa Biblia naay kanang kitawag og appointment. O kanang pilion ra ka diretso. Oh. Pero dili man na siya eleksyon, kanang gipili ra ka diretso. Oh, pwede ka mamili nga diretso, depende man na sa sistema god. Oh, para sa atong mga apostol, gidiretso pamili ni Kristo. Oh, di ba? Pero kung eleksyon, magpili galig ihulip sa nabakante nga pwesto, ang nakita natong example, kadto na yung posisyon ni Judas nga nabakante, nga nagpili sila kinsa ilang gipili. Wala gali ito gidritso. Naatoy duha ka
nga gisilbing kandidato si Matias o kisa tong usa. Niya wa man gari pa manggaling to sila. Sa duha nga kandidato bali, gari pa sila, wala giingon nga ikaw na gyud. Kana sample na siya. Pero wala gyud kanang parehas gyud anak karon nga ang mga kadagkuan ra diya sa grupo, nga tinuhuang Iglesia ni Cristo, nga mao ra sila ray magsabot-sabot. Nga pagsulti dayon nga kuan nila sa ilang mga sakop nga kani mao gyud ni. Then obligado na dayong tanang mga sakop nga mutuman kay panaghiusagod. Unya napoy teksto diri sa Biblia gali nga ilang gamiton nga mutuo gyud ta sa mga labaw. Kay tahuron man mga labaw. Clever argument na agyod po nun as Biblia nga tahuron ang mga labaw, di ba? Tahuron ang mga labaw. Pero ma-question na po ng authority po sa kanang mga ministro sa Iglesia ni Cristo. Kay kung subayon po na to guning Biblia, kung maghisgot manggalig authority, ang unang gi-authorize ni Cristo mga apostol, then ang gi-authorize sa mga apostol, kung tanaw na to sa history, mga obispo manili maning mga ministro sa Iglesia ni Cristo. Kay si Felix Manalo wala man to maordinahi. Ang mga ministro giordinahan pero ang ulo nila wala maordinahi. So questionably ang authority. So kung buot na hunaon walay authoritative power gyud unta ng mga ministro o kanang sanggunian o kanang executive minister nila, wala na sila authoritative power. Ila-ila ra ng creation kay naghimo man gud sila kaugalingon nilang tinuhuan nga nibulag sa original nga tinuhuan nga gitukod ni Kristo. Kay kung maghisgot tag authoritative power gikan sa mga apostoles daon sa ilang mga successor, mga obispo mo pwede makahatag na tog instruction nga katuhuan. Kay authoritative man ang ilang mga desisyon, kay ang ilang authority gikan man sa mga apostol. Pero kining mga sanggunian sa Iglesia ni Cristo o kanang ilang executive minister, wala gyud na sila'y authority gikan sa mga apostoles. Pero nagdawat og instruction kanang ilang mga sakop. So ang ilang instruction gikan sa mga tao, gikan sa mga labaw nga kung atong tun-an wala gyud authority. No? Pasensya na, pait ka ini, pero mo nang tinuod. Nakaron maingon sila veritas. Naa may tudling gitudlo sa gibasa-basa sa among ministro nga mao kuno na usa nga gibasihan nga nganong sakto ng kanang among gihimo matag eleksyon. Nga ato na lang tawgon kay wa mong gilaing term gigamit god. Kana among black voting may terminology gigamit nato. Giingon diri no kana kuno veritas kanang sa 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 10 no. 1 Corinto 1 bersikulo 10 nga niingon si San Pablo, mga igsuon, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, naghangyo ako kaninyo nga magkauyon unta kamo sa tanan ninyong pagsulti aron walay pagkabahin-bahin diha kaninyo. Paghiusa gayud kamo diha sa usa ka huna-huna og tumong. Mao ni mabasa sa Biblia. Dayon unsa man dayo ingon dayon sa ilang ministro pag humagbasa ani, moingon dayon kuno ilang ministro nga natanawaw naalagyud panaghiusa sa huna-huna og tumong. So kanang black voting may term man gyud nato ana, bahalag di sila mosugot ang termino ha, pero mao na man gyud ay common nga term. Moingon ni sila nga sakto gyud ang black voting kay pag panaghiusa guna sa huna-huna og tumong. Nawa na sila kuyaw kay na. Pangutana asa man as Biblia nga kanang black voting mao na gitumbok diri sa panaghiusa sa hunahuna og tumong. Kanang mga grupo sa kawatan. Grupo sa kawatan o sa mga tulisan nga naghiusa pod sa hunahuna og tumong sa pagpangawat og pagpanulis. Sakto pod ay na kay naghiusa sa hunahuna. Sa unsa man sa pagpanulis og pagpangawat. Sakto pod ay na kay naghiusa man sila sa hunahuna. Ustumong, usa may tumong kanang pangawat o panulis. Di na pagani, napagyoy ka ng sindikato nga na-organize yun.
Di ba? Sindikato na organize na nga unsa may ilang kuan buhat kanang pamamaligya og droga, naghiusa na sila sununa og tumong. Sakto day na. Di ba? Dili na, no? So ato sang i-cross examine og unsa nga panaghiusa ang insakto og unsa ang dili. So kanang black voting sakto ba na nga panaghiusa? Kung ato yung ayuhog tuon dili nga naman kay eleksyon gud mo yung kag eleksyon mamili ta. Dili diktahan ta. Di ba? Kalayo ra nang diktahan ka og mamili ta. Oh, di ba? Oh. Mayon kay pinili ay eleksyon sa ato pamatag usa may kagawasan sa pagpili sa unsay gusto nilang kandidato. Dili diktahan sa usa lang ka tawo o pipila ka tawo. Dili na siya eleksyon. No? Mao na. Dayon ato ning ayuhon og kuan mga igso, no? Nga unsa may ilhanan ani nga kining black voting dili gyud maayo nga panaghiusa, no? Unsa gyud ilhanan unsa mga kanabang timailhan nga kining klasiyas panaghiusa dili ni kung ato gyud hunahon dautan ni. Nga naman unsa may mga negatibo nga epekto anang black voting. Okay, atong unahon sa diri sa kining laing term gigamit pero maora biya na gihapon kanang unsa ni kana galing na mga kandidato nga itudlo nila sa ilang mga sakop labi na katong ang uban gali mamalit manggali. Then mo na nga straight jud kini manay murag ilista nila then mo na ipabutuhan nila sa mga tao nila. Okay na unsa may dili maayo nga sangputanan ana. Now dayag ang ilang buto sa mga tao gali nga ilang i-publicize nila but na hunaon gud kana aguntang eleksyon secret balloting man na. So secret balloting gali but pasabot private pud ang atong boto, dili na to na i-announce publicly kung kinsa atong butuhan para sa nang mag-ilik og Santo Papa ba kato ato naman ning naisgutan ingon na karon kung moingon gi kag black voting o straight voting na dili na siya secret. Kay nahibalo naman, kamong grupuhas mga tao, nahibalo naman mo kinsa inyong gibutuhan tagsa-tagsa. So dili na siya secret. Then karon unsa may negatibo nga epekto ana. Now, ang kandidato nga nakadaog tungod sa anang street voting o black voting ba, maobliga na siya, naana na siya pagbati nga maobliga siya og hatag og kaayuhan ni anang mga tao nga nahibaw-an yang miboto niya. Sa ito pa, murag mabayas. Murag mabayas nga naman kay ang priority nga tabangan nimo pananglit og mangitag trabaho kana amang nahibalo naman kag kinsa nang nibuto nimo. So mabayas nimo ang panglantaw ang mga tao. Naunsa man tong giingon ni Saint Henry nga usa ka maayong politiko, Emperador Henry nga nahimong santos. Ang temporaryong gahom gituga o gihatag sa Dios sa tao para katagaan o kaayuhan o kalambuan o kaayuhan ang katawhan. Nga kanang dili mabayas. O nakaron, sao man na ron nga, nahibalo man ka kinsa tong mga taong niboto nimo. So, katumoy imong i-prioritize tagaag trabaho. So, maayo na siya nga sistema sa paghatag og kaayuhan sa mga tao nga mabayas nimo. O maghinuktok ta na. Dili na para sa tanan, para sa pipila lang, kadto lang mibuto nimo. Maayo man gud unta to kanang i-secret nga dili ka kahibalog kinsay mibuto nimo, parang ang imong panglantaw tanan. Tanan, di ba? Napagali ma-blackmail, ma-blackmail pagali hinuong ka ana. Nga namang ma-blackmail ka sa imong mga nibuto nimo. Kay labi nangampanya ka dito, mayong kag butuhan ka na mo din ingog. Basta kuan na miha pasudla mig trabaho. O na ma-blackmail ka na. O kay gusto ka makadaog, hibaw naman nimo kinsa man tong mga tawhana. So kinahanglan tumanon yun na nimo. O, mao nay negatibo nga epekto anang kanang straight voting o black voting. Kay maobliga ka sa mga tao nga nahibaw nimo nga niboto nimo. Pero kung matuo pa lang unta ta sa simbahan,
ang atong mga moral teachers nga private na mo magaling atong mga obispo dili mag-endorse og kuan kanang ngalan sa kandidato. Ang i-endorse sa mga pari nato kana rang mga qualification sa maayo nga kandidato. Dili kay hisgutan ng ngalan. Kay dili naman na secret. Dili na secret, public na voting. Public voting kay sayod na gud ang mga tao kinsa inyong gibutuhan. Dili na siya secret, violation na sa principle of secret balloting. Di ba? Dayon, adto ta sa Iglesia ni Cristo, tanawa unsay negatibo nga epekto. Di ba ang mga politiko manggilumba ug pangulitaho anang Iglesia ni Cristo? Di ba? Tanawa, kinsa nang di lang nako panghinganlan, kinsa nang mga kandidato manggilumba og adto dito magigistorya sa executive minister. Then matintal pa usahay na murag diling ba? Nadilan tana, no kay mo na gani na hinumdum ko, di lang na ko isgutan, bisan ka mo mga Iglesia ni Cristo, kay balo mo kung sa negatibo epekto, ana. Kay balo mo kung sa negatibo epekto, anang black voting. So, mauna mga igsoon, mamalandong ta. Unang-una, wala na sa Biblia. Nga klasis pa nag-iusa. Tinuod nga, mag-usa ta. Ugbot na hunaon, dili man na, kanang guidelines nga gihatag sa mga pari, kung sundon pa lang na sa mga Katoliko, naghiusa ang Katoliko. Di ba? Kay ang pari, nag-instruction nga, mo ni ang dapat butuhan na to. Di lang na to hinganlan, kay mapublicize man, dili man ma-private. Nga, maayo siya. Di siya mo palit og buto. Unsa pa na, nga mo serbisyo gyud sa katawhan. Dili mo supak sa unsay mga moral teaching sa Dios. Mo na maayo, pero dili na hinganlan. Kung mosunod ta mga Katoliko ana, naghiusa ta sa usa ka huna-huna og tumong. Pero ang pamaagi nato sa eleksyon dili ng black voting, kay wala man sa Biblia ng black voting. Atong panaghiusa nga maghiusa ta sa pagbuto sa mga maayong kandidato. Dili necessarily nga hinganlan ang ngalan sa politiko nga i-public. Di ba? Ato ning ipadayon ugma kay wa na tay igong panahon mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kidagkuan sa atong simbahan, sa atong halangdong obispo, uban na sa mga kaparian. Okay, kini ang inyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, hangtod ugma pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag ni ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30, ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.